Ang mabasa sa Pinadayag 21:4, si Satanas gapos siya sa anghel sulod sa usa ka libo ka tuig, ug kining unang pagkabanhaw nga wala magpapatik sa ilang agtang, timaan sa patik sa mananap, nabanhaw man kini sa sila Brad Adam ug naghari uban ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Akong pangutana, Brad, unsa man kining kalendaryo ha? Ang gibasihan ning nasulat sa Biblia nga usa ka libo ka tuig sa Gregorian calendar na ba? Kining mga nagbase ang usa ka libo ka tuig ang nasulat sa Pinadayag kun dili ni Gregorian calendar, unsa may ngalan sa kalendaryo nga gibasihan sa Pinadayag nga nasulat ang usa ka libo ka tuig? Palihog ko og tubag, Brad. Salamat kayo. Okay, dahil salamat, Brother John Digamo, no, diha sa Lapu-Lapu. Bueno, daghan gyud kayo muhanat, Brother Rick, no? O kining interpret diha sa balaang kasulatan. Daghan gyud kayo. Halos tanan nga mga kinibang naa sa laing pundok, puros mga interpretation, puros mag-interpret base gyud diha sa balaang kasulatan ug labi na diha sa Revelation. Timan na to atong balikon, mga kaigsunan, nga dili nato i-interpret ang balaang kasulatan sumala sa tuang sumala sa tuang kining interpretasyon. Mingon ta unsa basa niya Gregorian calendar na banin na sa tong alipatakan nga kalendaryo gyud sa ato pa diha lang daan murag masangit na ta, no, sa atong pangwinta sa tuang interpretasyon diha sa balaang kasulatan. Kay kini usa ka libo ka tuig, mga kaigsunan, wa nagpasabot nga base niya ng kalendaryo. Maghisgot na gani og numero, mga kaigsunan, aduna kana, no, aduna kanay meaning, no, kanang mga dagkong mga numero go diha gitudluan kita, mga kaigsunan, nga nagpasabot kana og mga kining number of years, not necessarily nga mao ginang mga adlaw o mao ginang mga pila ka number of years, number of days, number of months nga ipasabot, dili, no, adunay buot ipasabot niya na, mga kaigsunan, nga kining paghari nagpasabot na nga gihatagan og kuan pa sa Ginoo, kining kining yawa nga sa Ginoo, aduna nay hukom, pero anaa pa, no, ang pagpanintal sa mga yawa. Nagpasabot, mga kaigsunan, nga moabot pa ang adlaw diin sila no, balhog ngadto sa ilang bilangguan nga wa na gyud kagawasan. Pero niabot na ba na, mga kaigsunan, sumala sa atong nahitabo karon, wa pa gyud gumikan kay ana pay daghan kayo nga mga lingla sa yawa. Sa matag usa kanato kay si San Pedro ni ana nagsulti kanato, mga kaigsunan. Matud pa niya diha sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 nga ang yawa sa kanunay ana ara sa atong katuang naglibot-libot kanato, nara sa tuang kaugalingon, mga kaigsunan, naglibot-libot kanato sama gyud og leon nga andam nga nagngulog og andam sa pagtukob kanato, mga kaigsunan. Sa ato pa ana ang mga kining gitawag og tentasyon. So napayawa, mga kaigsunan, pero daan ang gipukan sa atong Ginoong Kristo. Lamang aduna pay kahigayunan nga naman gumikan kay adunay tuyo ang Dios kanato aron mailah, no, nga kinsa katong mulahotay diha sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Okay, so ano gyud igong panahon, Brother Eric, na bakay Rick na pabakay ikuan